Signature campaign gihimo alang sa panawagan sa pagpausbaw sa suhulan sa mga trabahante dinhi sa Kabisayan. Ang detalye atong sayron sa report ni Nico Sereno. Namirma kining mga sakop sa nagkalain-laing grupo, lakip na ang Urban Poor Association sa gilusad nga signature campaign. Duha ka pagpamirma ang gihimo, una alang sa panawagan sa 750 pesos nga uniform minimum wage dinhi sa Central Visayas. Una nang na-file sa Regional Wage Board ang petition, maong nanawagan silang aksyonan na kini kay grabe na ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton karon. Laing signature petition may kalabutan sa hugot nga pagsupak sa padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Nisamot na kuno ang pagsakripisyo sa mga tao gumikan sa kalisod sa panahon. Panawagan na to ibalik sa kontrol sa gobyerno ang pagpresyo sa lana, maghimo og latang ang gobyerno nga masuspinso ang dinalian nga masuspinso ang excise tax. Ang ikaduha nga panawagan namo hinanalig isuspinso ang excise tax karon sa panahon ni Duterte kaning trend law karon nga ipasar nga lain na pud kagway sa buhisan nato nga mga katawhang Pilipino. So mo ni nga kami nga gusto miani nga idalion sa pagsuspinso kaning maong hisgutanan sa maong mga buhisan kay ang katawhang kawos mao gyud apektado direkta aning maong mga balaod nun. Sa 750 minimum wage tungod sa pagpadayon na pagsaka sa presyo sa batakang palaliton o pero nun sa batakang serbisyo epekto sa pandemya. Plano sa mga organizers nga makahipos og tag 50,000 ka mga pirma sa matag petisyon aron masumiter sa mga opisyales sa Regional Wage Board ug mga local officials sa ingon mapakita ang sentimiento sa katawhan. Magsugod ang public hearing, mao po na among sabit. Mao usa sa target namo nga ang mga signature anay labi na sa wage petition. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.